Diri magdamaog koan. Bang house na to. Mo ni view kini mga giant ferns pod. Overlooking sa sapa ito all the way down. Sapa na na diha. Ini sa view. Dayon, di ana nga area na karang kuan diha magamaog agdanan pasaka dito sa taas. Kanang naigidauban diha nga kuan fern all the way dito sa taas. Luyo anang kahoya na kahoy. Galinya man ang kahoy diha mga upat sa buok all the way sa taas. Sumunay gaman og railing. Na, gadaog na. Na. Sige, salamat. Na, nagdaog na sa taas oh. Oh no. Ano, try mo na ginagire. Na. Tugnawa oy. Klaro kayong pag. Oh, klaro kayong pag oh. Oo, nawawa na. Matabunan na ginaon sa ayak. Nangit-ngit na kayo pag naog na ito yan. Oh, nangit-ngit na kayo dito. Ang lamig ng simoy ng hangin. Kaya po yan. So, ito nakasirin po nawan, nagakurog na. Limpyo na ni tan-aon. Gamaan na ito nag-railing sa ridere. Mas hangak man hinuunay na hawa na. Layo-layo ko biyang kasada. Uy. Sa offline mag-arbang sila po dyan sa mga pinigil. Karoon ako dito sa kabalos sa mundo. So dire kamohon itanong na ito ni raat bang di sa atoa. Ano na ang big something ito. Ano na siya old. Binget pine. Hindi anak na ito ibutang. Ang katong mas dako. At ito na ay mga kapat. Huwag na ito ibutang sa dako. Ulan. Ay,